Oseas 14. O katawhan sa Israel, balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay nasukamod kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua kami sa tanan namong kalapasan ug dawata ang among pangaliyuko ug ihalad namo kanimo ang among mga pagdayo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria o ang mga kabayo nga among sakyan panahon sa gubat. Dili na namo isipon nga Dios ang binuhat sa among mga kamot. Maluluyon ka niadtong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, pabalikon ko ang akong katawhan nga kanako ug hiugwaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa Lirio. Mugamot siya pag-ayo sama sa dagkong kahoy sa Lebanon. Muli pang ang iyang mga salingsing ug may sama siya katahom sa olibo, ug mga limyon siya sama sa Lebanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo ang Israel sama sa tanaman ug mamulak sama sa paras. Ang ilang kahumot sama sa bino sa Lebanon. Ang Ephraim dili magsimbag mga Diyos-Diyos. Ako ang nagtubag sa ilang mga pag-ampo ug nag-atiman kanila kanunay. Sama ako sa sipres nga lunhaw kanunay, ug ako'y naghatag kanilag mga bunga. Hinaot nga ang maalamon mosabot sa nahisulat dinhi ug makatugkad niini. Matarong ang tanang paagi sa Ginoo, ug mosubay niini ang mga matarong apan mapandol niini ang mga malapason.